Laing Kapuso Barangayan Asab ang malampusong gipahigayon sa Barangay Pahina Sentral sa siyudad sa Sugbo. Kaganina ni, anay report. Atul sa Kapuso Barangayan sa GMA Regional TV diha sa Barangay Pahina Sentral among nailailak ning street vendor nga si Dado Antonio, 68 anyos, taga Sitio Fatima. Nag-inusara lang siyang nagpuyo sa gamayng barong-barong ug sama sa uban apektado siya sa nasinati karong pandemya. Aron adunay ikapalit og makaon matag adlaw, naningkamot siyang makabaligya og sigarilyo ug mga candies sa Dan Panganiban sud na sa 15 ka tuig. Maong nalipay siya nga usat sa natagan og regalo gikan sa Kapuso Network. Thank you, GMA Regional TV. Gawas ni Dado laing 120 pa ka mga kapuso sa maong barangay ang nakadawat sa mga masustansyang utanon, hygiene kits ug supplements gikan sa private sponsors. Ang bag adunay sulod nga talong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kalabasa, alugbati, malunggay, carrots ug patatas ug uban pa nga gisukipan og mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak Team and Anchors. Istrikto sab nga gisunod sa distribution team ang mga safety protocols sama sa pagsulob og PPEs, boots ug pagdisinfect sa tibok venue. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels nga dalit sa GMA Regional TV. Uban ni Philip Patricio ug Kent Pipito, Chona Carion, Balitang Bisdak.